Lapu-Lapu City Police, COMELEC Lapu-Lapu NAVFORCEN o Philippine Air Force nagtigom alang sa seguridad ng batuman atol sa pagpakatap sa mga vote counting machines o ubang eleksyon para Pernalia karong Mayo 5. Sa schedule, gidagtang mahatod ang vote counting machines sa mainland Lapu-Lapu karong Mayo 5. Samtang sa Mayo 8 ang alang sa matuhaan sa Olango Island, Panganan, Kaubian o Kauhagan. Atol sa City Joint Security Control Center meeting, naisgutan usab ang pagpada og 30 ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Police sa lalawigan sa Bohol o Siquijor isip augmentation force atol sa Piniliay. Gipaniguro hinoon ni Police Major Judith Desas nga dili ra mapiktuhan ang seguridad sa mga polling place atol sa Piniliay kay may igo pang gidaghanon ang mga PNP personnel. Minimum of 2 personnel per precinct. So we have only 30 kapuling centers. So 30 times 60 aside sa mga QRTs and other security requirements. Ang nakadugang pod ana kay ang katong mga nag-schooling, so currently nag-schooling sa mga training centers, gibalik sila sa main unit para ma-utilize for the purpose of election.